Asa man ka paingon bay? Ang pariulog ano? Aw, ay sa napainit ta bay, di ako dal tiki-tiki. Oy hala, Manicres TV murag wala man ni kondisyon si Bay Ramon. Nagluyagid si Bay Ramon. Murag sa iyang tiki-tiki, wala pa nakainom. Sakto ki mong duhain ko pisot og lolobot yo. Kay kini si Bay Ramon mo palit pa man siya og lao. Ang tiki-tiki unya ra ko nung taod-taod. Unya mga idol kay Boy Scout man ta sa una. Aw syempre laging handa gyud ta. Naagi tay pirming dalang reserba. Di bay, ay sa diha sa kabay, kay di ako tiki-tiki dari bay daw. Ako tiki-tiki. Ngiting ka ang dunggan ni Bay Ramon mga idol pagkadungog sa pagting sa botilya. May kini bay ay no. Perting lamiaan ni mga idol. Kay tamis-tamis man niya ang flavor. Tama. Ako tiki-tiki no. Pagkatuog tani na ko bay kay ikan jote ba. Karon kay kuan man nagian man ni kade. Hindi, kuhan ba? Kuhan akong gawin mo. Karong kan lumi. Laway bay, laway kayo bay. Karong lumi na tayo ba? Ako, naipog ko ni mo gagawin. Kung may hakatagurot ng kuha tayo, kuhaan man ikaw dito. Oy problema eh. Nabalaka gid si Bay Ramon mga idol. Kay ang daog na ko sa manok, gamay na lang kuno kayo intaw. Di mo ra to bay. Why, di ba? Why? Tigaan talaga manok ko nung gaya. So, para ihawal na sabi na gaya. Nayo nagatong gitambalan di kag kamunggay bay katong Dali kayo ko ba? Dalira day kuno kayo siya na ayos kamunggay akong gitambal mga idol. Unya pasikatan kuno ko niya Okay, karon. wapag ko ikaw ba? Testingan ko na ato dire. Cheers by cheers. Ako ba di ko mo ba? Pati tamisa na ba oy. Lami mo na ko pang babae man agod. Oh. Pang babae na. Sabi mga idol, itong nga Bay Ramon, sus. Sabi, murag kamilyon. Uy hala, puhuking kamil mga idol. Nga oy.